Hello, good evening. Ako'y sure kung saan pag-start og himo sa e-book. Ako lang siyang putol-putulon para dali ra. Kay dugay man mahuman kung ihurot yun ang mga application nga naa sa Kotobee Author. Okay, so ang unang buhaton, open your Kotobee Author na gi-install na sa inyong laptop. Ano siya? Okay. So, mugawas diha, choose your book layout. Click ang reflowable layout. Ang reflowable ang gamiton kay pwede ta maka-adjust, no? So, ang fix na yun na siya. Di na ka maka-adjust sa layout. Okay, click reflowable. Important update available. I-close na ako na para di ta madugay. Okay, mauna ni siya ang Kotobee. So, first, click the book manager. Ani, naa sa left side. Okay, mugawas na siya. Book manager na dahil book title. I-type ang book title. Let's say, mga patinig sa alpabetong Filipino. Okay, Kotobee Author. I-write imong name. Emelia T. Mayunila. Then, publisher, let's say DepEd Cebu City. Rights, let's put Hindi 4. Mabolo Elementary School. Okay, now. So, ang language English di ma-change kay wala may Filipino din na. No? So, as is lang na. Then, put description. E-book na ito ay tungkol sa mga titik na patinig sa alpabetong Filipino. Ito ay angkop gamitin sa mga mag-aaral sa unang baitang. Okay, dyan na. So, click OK. So, muna na mag-start ta sa atong book. Well, butangan na itong cover. So, for the book cover, maghimo ta na gamit ang PowerPoint presentation. Open your PPT. Tapos PPT. Okay, familiar naman mo sa PowerPoint siguro. Open ang PPT kaya maghimo tag book cover. Click blank presentation. Then, here. So, akong PPT kay naka-set up na siya na yung mga grid lines. Ako nang gituyo para butang kog pictures, dili mga hiwi. Okay, kaon tani. Click lang na siya dayon, backspace. Click, backspace. Okay, now. So, click design. Click slide size. Click custom slide size.
Click portrait. Click OK. Then click maximize. Okay na, maximize. Oh, padaka na to, be. Okay na. So, first, insert ko og shape. Dere. Okay, ingana. So, inside the shape, butangan ako number 1 or grade 1 man. Siya i-highlight para mo dako ang font size. Mga size 40 kaya. Kamera. Size 50, say 54. Okay na. Bold. Ganyan siya. Dayon, maghimo kong, oy, namlis ubos. Atong dalos babaw. Sorry. Okay, habi na ko muna ito babaw. Wala na. Then, mag-insert ta og another, insert na tag logo. Mangita kong logo sa ako mga old file. No, namo ko old file. Ako lang tong i-copy. Ano ko mangita. Dara, logo sa mobolo. Ako ning i-copy. Click Control-C. Control-C. Then click Control-V. Pinas tunga. Balik. Itong dalos babaw. Okay, butang na ito diri nga side. Padakon. Okay. Padakon sa murag nahiwi man. Napihing. Okay. Subot niya sa nato o noon sa mani. Tarong mo na to kay napihing. Tangan na to og DepEd logo. Ato sa tong kopyahon. Kana right click, copy, close na tika. Okay, then right click, paste. Atong guyuros taas. Drag. Okay, drag pa jud. Diri na ko siya butang. Drag para mo dako. Kanya siya. There. So, now insert na ko text box. Font size gamiton ako size 32. Kabayra. Cover man ni sa book. Dakoon na to. 60. Size 60 niya. Bold. Kaya to ang naton. So, sort. Center na lang daan. Type kay Filipino 1. Okay. Kaya siya. Drag pa mo. Okay, align na. Next, insert another text box para sa title sa book. Ano siya, size 40 lang. Mga patinig
sa alpabetong Pilipino. Itong padak-an. Murag gamay ra. So let's have it size 54. And then center. So ilisan na tog Century Gothic ang font. Century Gothic. Mayroon dapit. Tara, Century Gothic. Okay. Para siya. Pagamiyan. Oh, sakto ng 48. Bold sad. Pwede ra sa di bold. Okay. Na to adjust. Dayon kay book cover man utangan na tong arte-arte. Picture. Insert tag picture. Insert picture. This device. Mangita tabi. Okay. Kita ko na ko picture dere. Ani. Sort. Kanilang kay para di ta makiha. Tuan na rin kaugalingon picture. Dakan. Ay dara. Just. Okay. Ano ni? Then sa ubos, butang na to. Oh, another text box. Tara. Okay, ginawa ni Elia Timayonila. Okay. Item. Bolo Elementary School. North District 4. North District 4. Cebu City Division. Okay na. Now, set the design for your background. Design, click design. Click format background. Nasa right side, kinadaplinan. Format background. Ito ning butang fill sa color. Click ka ng murag balde, choose color. Like, saan color? Yellow? Green? Or kana ba siya? Pwede ra sad na or unsay mong ganahan. Pwede ra sad kana. Okay. So let's say kana akong ganahan. I-adjust ha. Kaisipit. Okay. Tarong mo. Okay man na siya. So after ana, taning i-set ang
Okay, tanong mo na to. Sige, kung gaano. Satisfied na ka na i-save as na siya. Click File, Save As. Asa na ni mo ibutang, ari ba sa downloads, bahala ka sa ibutang ni mo. Butang yung file name, alangitan, o cover, patinig, ana-ana lang ako para di ko malibog asa lang ko pangitaon. Then, click ang Save As Type, PowerPoint presentation man na, ilisi na og JPEG. O, pili ka dira, JPEG file, interchange, format, kani. Click. Then, click Save. Okay. Then, which slides do you want to export? So, click just this one. Okay na. Close na ni. Close. Kung ganahan kang mag-edit sa imong cover later, so pwede ra sad ka mag-save ani og PPT nga file. PPT type. So pwede ra sa ni siya. Butangan nimo book cover PPT patinig. Para kung nakaka-i-edit ganahan kang mag-usab kanina lang imong i-open. Okay, save. Ari na ko gi-save sa OneDrive. Okay. So, magbutang na ta og book cover. Balik to sa Kotobee na to. Kuha pa day na human. Nagkuhan pa. Gi-save mo gud sa OneDrive niya. Kinahanglan man siya mo kung internet mo browse. OneDrive man sa website. Okay, close na ni. Then, balik ta sa atong Kotobee file. Butangan na nato siya cover. So, click ang diri na pencil diri na diha mo gawas. Ana sa pencil na mo gawas nga edit cover image. So, click na nimo. Click nimo ato. Pangitaan na to imong file nga JPEG. No? Kato imong gibuhat. Asa to na ko gi-save sa downloads. Dira, book cover patinig. Open. Okay, nana siya sa imuhang book cover. Okay. So, mo na siya. After ana, maghimo na ta og mga pages sa imuhang book. Harito sa chapter. Naman diha, new chapter, untitled chapter. So, here. Click tani untitled chapter. Ato nang butangan niya. Let's say, page 1 na diha atong butang. Mga patinig sa alpabetong Pilipino. Okay na. So, muna tong page 1. So, for page 2, click ka diri sa kilid kaning naay plus sign. Click na diya para sa imong next na page. Click reflowable. Okay na natay page 2. I-type na to dinhi ang example sa page 2 titik. Okay. Then, another page na po, diri na po ko sa plus kilid sa main topic. Reflowable gyapon. Type na sa titik. Next, from the main topic, another reflowable design. Then, titik. From the main topic again, click the plus sign. Then, choose reflowable layout. Then, type the title. Titik. O. So, next na po, click reflowable. Type the title. Titik. O. Okay, mo na. So, pwede ta diri sa ubos tangan mo last page tingali mga pagsasanay, click reflowable.
or mga test na nimo diha, mga pagsasanay. Okay na. So, pwede pod ka mo add og mga referensan diri next last nimo nga page, no? Pwede ra diri ka click sa new chapter imong references. Let's say new chapter, reflowable, references. Spelling sa references, mo na. Okay. References. Okay, next. So, mo na nimong pages. So, wala man tayo table of content para maka-generate ra ta automatic og table of contents. Diri kani sa kinaibabaw niya new chapter. Kining naay tulo ka lines, imong i-click na siya para automatic mo generate og table of content. Okay, ako ning i-click. So, mogawas table of contents, ato nang ilisan og Tagalog. Talaan ng nilalaman. Okay. Click okay. So, automatic ni gawas talaan ang nilalaman. Kani mo na ni siya. Oh, so, next. Magsugod na ka sa imong first page. Di ato sa niibutang sa kinaibabuan ang talaan ng nilalaman kay naman sa ubos. So, tanawa sa kinaubsan diri sa left side, no? Naaday arrow, arrange down, kani arrange up. So, ato ning ipababaw ang talaan ng nilalaman. Arrange up ta. Okay, nara siya. Naabot na siya sa babaw. Diha. So, nana na siya. Now, arito sa, kung imo siyang i-preview, diri ka, click preview mode. Preview mode. Para mo function siya. Preview mode na. Talaan ng nilalaman na siya. So, kung gusto ka mo, himo na ka sa page 1, diri, i-click na nimo. So, page 1 na ni siya imong kuan. Pero di ka suwat kay preview mode man ka. Exit sa nimong preview mode. Exit preview mode. Karon makahimo na ka sa imong first page. Okay, let's say page 1 ato i-click dire. Excuse me, sorry. Dire page 1 dira. Skilid ta mo click kani. Okay mo na ni. So butang imong cursor sa tunga. Maghimo na ta sugod sa sulod sa page 1. So title na to. Kuan man ni for grade 1. Sa title ang font size 30 to 32. Ito maka-type dere or 28 to 32 man na. So let's use na lang 28. Next, click center cursor. Okay. Title na to kay mga patinig sa alpabetong Pilipino. Okay. Ana. So, pwede ta diri mag-insert og video. No? Video. Pwede ka ma-insert og video. Let's say, insert tag video pero mangita sa tag URL daan sa YouTube atong i-copy. Okay. So, choose ako URL. Arita sa new tab sa ako ha. YouTube. Sa ako YouTube. Search ko diri mga patinig. Search ko. Okay. Kanilang mubo. 5 minutes. Kanilang 3 minutes kapin. Pwede pod ka maka-upload imong video. Kay personal nimo nga ikay maghimo. So kini
Kopyaon ni natong URL. Kani siya. Later na no ato sa i-ready. So let's go back to our Kotobee. So mag-insert ta og video. Ari sa kilid sa right side tan-awa diha na day mga icons na image, then gallery, link, anchor, questions, video. Kanang video i-click. Video. Click ang video. Then video URL, YouTube or MP4 video link. So butangan nimo sa URL diha. So balikon ta to. Copy ang URL. Copy. Paste na to diri. Paste. Okay, mo na siya. Then click create. Nana atong video dinhi. So mo na siya. Kung ato sa ni-close ang kuan YouTube. Okay. So now ato ang i-preview atong video kay dili man ni nato ma-kuan diri. Ma-view. Ato ni nato ma-view sa preview mode. Preview mode kaning green sa right side kinaubsan. Okay, morning preview mode, play na to. So mo-play na siya. On. Okay, play na siya. So ato sang i-stop. Kung ganahan ka o okay mo na siya. Okay. Customize ko na to be. Customize. Click na to, customize. So sa customize, mo na nino. Page 1, dara. Click rato na to ha, balik ko na to be. Mama niya atong table of contents. So nigawa siya. Click din na tong page 1 diri. Adto sa page 2. Kung atong i-view siya, full view mo na. Kung sa desktop screen, kanya tong piliun. Okay. Click na to, mo na ang view niya. Desktop. Kung ang atong ipili, cellphone, panitan Samsung S4, click na to, ingana sa nang view. So, ingana siya. Okay, mo-play na siya ato lang i-stop. Okay. Balik to sa edit, kay para ma-edit na to. Balik ta. Mag-add pa ta, no? So, muna ni siya. Mag-add pa ta diri. Pwede ta maka-type. Exit sa nato ang preview mode. Exit na sa ubos. Exit. Okay. Ganahan ta mo type dinhi. Pananglitan. Ang ating alpabetong Filipino ay may 5 titik na patinig. Ito, ang mga ito ay titik A, E, I, O, at U. Okay. Dahil wala yung kama. Next. Kung ganahan ka nga imo ni siyang i-record audio, insert ka audio, pwede. So, mag-audio recording ta, pwede ka maka-audio recording online. No? So, let's say, mag-tab na sa ta, ato ta mag-record sa online. Yung tab ko o
Search ko. Audio, online voice recorder. Online voice recorder. Onlinevoicerecorder.com. Ana, click nimo. So, mag-record sa akong voice daan. Sige, ako sa ni-click niya, balikon basahon ko to, okay? Ang ating alpabetong Filipino ay may 5 titik na patinig. Ang mga ito ay titik A, E, I, O, at U. Okay, stop the recording and then click nimo para paminaw nimo. Play. Okay, then click save. Kung di pa ka satisfied ato, pwede mag-record na sa kagbalik. Okay, pag-click na kong save, automatic ni download siya diri na. Record online no, ni download siya MP3 file. So ako ni siyang open show in folder kay para makita na ko asa na ko pangitaon. Asa siya nga folder na sulod. Asa man siya? Akong i-rename. Rename. Okay na, siguro ni sa download. Adara, download. Rename. Ano ni siya? Ato sa i-play bas hindi mao. Okay, so akong i-save, rename sa nakong file. Patinig. Para di ako maglibog asa na ko siya i-locate, no? Okay, so balik ko sa close na ni nako. Balik ta sa Kotobee. So, atong i-insert diri sa ubos kay di pa man kabalo mo basa ang mga bata, insert tag audio. So, again, balik sa right side, mga icons, image, gallery, link, anchor, question, video, audio. Dara audio ang i-click. Audio, then audio URL MP3. So, dili man to URL, recorded man to. So, arita mo click sa add audio. Click add audio. Then, dara, patinig. Open. Open na siya, then click create. So, automatic na nanadi ang audio. Okay, mo play ra na siya, imo na siyang ikuan. I-preview mode, mo play ra yun na siya. Preview mode, play na to. Okay, mo play na siya, exit preview. Okay, mao na siya now. Naapod tay. At sa ni ibabalhin na to. Okay, ana lang. Okay, now. Kung magkuan ta kaning link para interactive. So, pananglitan unsa man ng patinig. Ato daw ning i-highlight ang patinig. Patinig. Atong highlight. So, i-link daw na to. Click ang link kani image link click. So, naay magawas pop-up message.
So, click ang pop-up message, no? Dayon, text ra gyud. Click text. Again, click nimong link. First, gibuhat na to kay, again, balik. Highlight ang word, vocabulary word, kintahay ng patinig. So, imong i-highlight. Click ang link. Kauman, choose pop-up message. Click text. Dayon, unsa man ang patinig, imo na siyang example, vowel. No, vowels. Translate man na. Vowel. Vowel. Kay di man mga patinig atong gi-highlight. So, click create. Okay. So, ato siyang i-preview mode. Atong i-click ang patinig. Ang mugawas, vowel. So, mura siya vocabulary sa bata, no? Automatic na, di na siya mag-search sa dictionary. So, balik ha. Preview mode. Click nimo ang word na imong gi-highlight. Mugawas ang meaning. Okay, mao na siya used. Okay, exit na pod preview para maka sa okay. So, pwede ka mag-add hag pictures. So, for now, kanilang sa. So, next video na nako ang sunod ng mga application or icons diri. Okay. So, stop presenting.